Awan marik na. Ah! Nito'y kapim lakay. Nagiyaman ako bakit? Kita hintay man na niya ti balita ita. Lo? Naikitang bakit? 433 na nga bakit ti loto? 433? Apay nagadudamot ta. Asan na Achay? Lo, Ang Guinness Book of Record mo ito na tatala na arami deta ha. Mas naham na kapapatay. Nagrigato pa yung mga bakta doang nga numero no. Makapatama ti waiting cut. Natutulakot indang nga numeraon. Nagaduda. Huray 10K lang kuma kada pamilya niya. apay awan pa'y deta 10K nga kung kunada? Awan. Nailalansa mo ito kung kunada nga 10K. Ah, 433 nga nangabak. Kakasanungay no may sakadyayan. Di kat nagadukay nga bibingayan. Kakaiso lang arog nga nakapunto ka ti lutong kat. Bibingay kay pailaang. Ay namutag. Inya nga tatilabas si Loto di Kalmanaya. Loto result. Uy! 50 30 10 60 20 Nini, apa yan? Nagsipngat mo 10 Mang mangyarin Ay, spunay mo dito nga tagtag-inupon. Niya tilabas ti Loto di Kalman. Uy! Yes na nga bangak ti Loto! Guray. Diyos to ah. Diyos to. Awan marik na. Awan lata. Hoy lakay, isabing mo daytan. Apay agtaytaya ka ay iti luto. Kaano pa'y aya dayta. Awan lata marik na. Uy, agring kan, tatay kapila agam ang mangaw. Mas lakalatay na nga bak ti loto. Ay sos. Ay na. Agring kan. Ayun, nakaringak ba talaga?